Agoy, di tuyok man. Ingon naman taanig nagdulag kuan. Itong sarsa. Singan ato nga dula. Hello mga bay, good morning, good morning. Good morning, diri sa Middle East. Mag alas 12 na diri sa kuan. Udto. Ngapi tarig usa ka baldi. Tubil bay. Antod unyang alas 7 na ni kay alas 7 pa man may makakaon kung man nilag kaon. Kami po'y mupuli in taon. Mga sayay mo'y mupuli kaon. Una usa ang agalon. Aya ang mga katabang bay. Na nga ika-7 karon. Ika-7 adlaw to ana nanawag na pud ang kabaw. Sana pud ang kinahanglan. Biti pang pangandam na mo bay sugod paghapon kay ugma manggod ang kuan diri kaning party ba party daghan bisita ugma kaon ka bay ngapan bay nit kaon ta ning panit may murag tualya nit nanta ninyo pa mo ni paandiri. Parisa na to ani usa ka tuba. Usa ka baldi tuba. Baparisa na to. Ako Ginoo ko tabang mananabang. Mga unta bay Regina. Te paandiri murag to aliya bay. Mo ni paandiri bay. Lami kay ni bay. Muni gitawag diri kuan kanang singan ani. Kubos Irani. Hiludam ni baak di ay yung abroad. Unsa ni baok. Nabuang nang kada Cyril tarungan na kay hubog ba ko. Asa man mong bansa ti diri sa Middle East Berlin. Kadako sa pan. Dako kayo murag karton. Mo ni pan diri bay, pwede pandong. Nipis kay siya wa. Humot man akong kamot ug kuan oy pahumot sa kasilyas kay gikan man ko nang limpyo kasilyas time sa bay. Ikan pa ko ng limpyo, tibuok, ng vacuum pa ko dito, niya namubo pa ko bulak. Kay ugma, di na ko katrabaho aron kay busy kayo ugma. Unsa man na, ang pancake, kalapan. Rose, mo ni pahan diri Rose. Ni Kubos Irani. Kaon kanina. Mahurot man ni Nads kay, kuan man ni. Gusto man kay Nads, napil naman niya to doon niya paniudto. Pamahaw dala paniudto na ni Nads man ka. Agoy. Mo din na Cyril. Kaya kung naman sana na imong giyaw-yaw din nga baok. Unsa to? Baok, baik. Dahil ka diha kaya
Tarungan lang imong kuan diha. Dagko kayo imong hot cake ba? Bay ami. Pan man eh, wa man ko ka sugal bad etang sa ha. Mahaw ta mahaw, lami man ni suso aning kuan kanang yellow label. Yellow tea ba? Lukula ba ang apa mayura? Tiya, pwede man. Kung ni ay bintot pa, ni igat pa, mga kuno kuan ka ng labakara, ipanarapo kuno niya. Nagmahuman sila. Tiya to nga, Marcel. Hindi, mamahaw ta tiya. Lukula ba ang apa? Pwede man ihabol. Sabi ko, nalunod na hinuuning kuan. Tatak. Pwede na akong pangkabay bisik kay mistanan bay kay ngano pakaon man diri ugma daghan ikog putahe ugma. Ang doy kinoong pamit asa si Sarah tuwa dito. Nangari sa humana man tug pamahaw si Sarah. Ni agi jigan niya naguna man iya na laga mi pamahaw karon kay kanang iya man ni panawag ni mga tao diri di man pud masilbi og kanang ita mo diskarte dinhi og kaon og takid ning ingon magay ko ang akong alagang ginamanghuran nga. Time sa ha kay akong tiya nagkuan na nagdagok mo kaon sa ko. Nagutom na kaayo kay daghan namig nahimo dito. Nya, wala ni pahulay hangtod unyang alas 11 as 12 sa gabi eh. Alas 9 ganiha sus. Amahan mata na dayon kirig-kirig na din siya din alas 9 nya mao pa puy pag kirig-kirig namo. Ningon din siya ikaw na mi ni. Ana din siya ingko nga ako man niya. Ako man buntag. Wa na ko nagdaghang istorya kay masuko man guna siya wa pay pamahaw. Ngano man ni siya mugara man pug mataan ang sayo nga. Mangitag pamahaw nga kabalong gipangkapoy ang mga katabang. Giyayo na pug dito sa hagdanan paingon sa kusina. Nga ko nga ba pasagdi lamang na siya pasagdi na mahuwat na siya ang pamahaw dina kay ngano tanang orasa mi manaka dayon. Sayo pug mata mugara pug sayo mata lagi ni tawhanan na unsa ni siya. Mugara pud ni sila tanan dinhi nangaon sila ganiha. Masikog pang nganito panghakot og tubig dito sa gawas kay mamubulak na napoy manawag kay magpaluto og kay mamahaw. Unsa man ni sila nga? Wa man na nagkuan ni sila usa ra man kabog diri ang pamukaon. Malumos man na imong tiinday. Di pan diri bay nga. Morning bay unsa man na imo pan dako man sad out bay morning bay biya pangalinan. Dako ba na imo pan. Yan paano? Nipis mo di siya. Nipis. Karon ba dakan na pag ikudwaton ba likit na pag ko karog tostos ni Lolo si. Unahon niya. Ang ubang lutoon para ugma ko nang lutoon karon. Kapit daghan ang putahe para ugma bay nakaandam na dito ang mga sudlanan. Ana na mga pangalan sa mga putahe. Kani sobra man ni sa akong alaga nagpaluto og itlog nga naay sibuyas ug kamatis. Ako pong gipasubrahan. Suswa na ba mi itlog in town. Taon na lang ani kada adlaw itlog, itlog. So sa kasimana makarot pug duha ka tre. Maunang isagol nila sa Lona Japan bay no. Kuan mao man yang ibutang sa kuan kanang tasrib. Dako abang pani dayon mahurot. Ani mo? Hurot ni bay. Kuang pagay ni bay. Kay arang tubil tagdaghan para antod unya na. Ikapandong man na inay. Ako ginuko. Mapandong gid niya. Di lang tama. Gabaan gawas sa pa kay init na kayo ang init ta. Sigla kay adlaw di udtong dako diri. Ting init ta karon. Tuwa dito si Sarah nagpartner siya sa kung alaga nga bunso.
Nagsige sila pangarin dito ka. Lugay na misig ina rin by duha na kasi mana. Sige balhin-balhin hala ibutang dito lamisa aswat na po dito mga bangko. Dahil na po ibalik na po dito. Balik na po dito. Wa siya kasabot ug asa niya ibutang kalami na lamang gid ilabay. Ang mga butang balhin-balhin. So, ina ko. Kuha ang itlog ni Lolo. Kuha na bitang itlog. Uy, akong giyap-ihap ang itlog baka. Ugma, mamahaw siya. Duha ka nilungag ang itlog. 2, 4, 5. 5 na lang kabuk ang itlog. So, na ako. 5 kabuk itlog niya. Ugma, mamahaw siya. Duha kabuk itlog. Mamahaw po itong usang kuan, ikaduhang bata. Duha po kabuk itlog. 4 na. Usan na nabilin. Sa mga po ng kabata o niya ang itlog. Agoy, wa naging itlog. Ugma. Maglisod kong budget ani ilahang andin hibay. Kag mo ingon pag hurot na. Ingon ha, hurot na. Nga naman. Tayo na sinira na hurot na. Butangi. Mahulot mo tayo mga kabang daghang tayong tao din si paluto. Basta Ramadan ba no hawas jud ang tanan. Ay hawas mo lang. Sige na mi pamungkag anang mga gamit si Sarah sus wa na. Umugtok na nang. Naay gipapangita sila unsa na ilang gipapangita. Nga hala nga bungkag na tanang mga gamit ang katungtuan sa suok. Hala nagawas na. Ay Ginoo ko. Ginoo ko. Nga hulot dali dili mga suko na mo. Wala akong mga alaga kundi panghotdon na nila ilang pagkaon. Ako pong ingnon nga. Uy, hulot tayong taon na ninyo inyong pagkaon ay mo pagbilin-bilin. Kaya kung hulot, kami na ba kasaban sa inyong amahan? Anawan po na ako abalos po ko. Ang tamil, nakakatuliyok pa ko diya ba eh? Tikig lagi. Ano itawag direct kubos Irani? Bantay mo anang maghimo ng mga Indiano ani nga anak sa ilok, dili ilok. Tunub-tunuban. Mauni siya. Good morning. Uy, day kabkab. Uy, tanaka Arlene, asa man day kakaron? Nabuntag pa man sa imuhang dapit. Murag amo na ko sa una, maingon duha lang kaputahe, lutuon pero pag last minute, piting daghan ng pang-apas. Ana mao gid na guba ang ako man amo di man pud noon magpaapas aw usahay paapas siya maraton lagi ko anang naipaapas siya mao ni akong mga putahe ug mao wa pa nilabot ning mga ubang mga kuan ani mga min lang ni siya mga min ha mas wijidir usa ka sakon sibuyas ang kinahanglan magtadtad na kog maayo harira soup nya kaning kuan ka ng mga prito-prito katong ipanghimo ng mga frozen foods tag pulo-pulo kada isa ato ka klase nya pizza mga tinapay plain ug katong naay mga palaman kay ang plain sawsaw nila ana ilahang soup unya naapod tay duha ka klase nga salad Jejer salad ug feta salad nya may mahasi perti ka trabaho ang spaghetti di ay tasrib kani sa tasrib ni nya naapoy sistahog muna ang mga main dish nako para ugma bay sistahog Indian rice. Muna ang mga main dish. Napagid ni mga pahabol ng bisag unsa mga lalang mananap din ha. Napa ni daghan. Agoy Ginoo tabang mananabang. Kana ako na nang buhaton karon ang uban bay. Kay karon akong putahe karon bay. Unom ka putahe ko karon bay. Unom ka klase akong buhaton karon. Agoy tabang mananabang. Iti nga ka bay. Pasira na human dito alin din ko nga alaw na kong tawaga ha kaya di na ko pwede diha mo tabang kaya wala na ko oras kaya kasi na ko karon kaya itingla ka ng mga asikasuhog alaw na ko ninyong tawaga ang giingnan ang alaga di na ko makatabang nyo na among gini ako mga amo ba pwede tindakan ako magbaluto lagi bisyo kayo ba ganahan sila daghan kaya display ng lamesa ayan Diyos pila na kaadlaw din hasi sa nakasimana dinisplay ng Diyos o ang inom kami rin inom tulo ka klase nga Diyos kami rin sa kigtungab ko kita may manambok aning kalakihan ni kita may tihurot ani ilang mga sobra
Tagsa ka kuhit ra. Maintag usa ka putahe kay mahurot gid unta nila. Di man siya magpud masilbi sa ilahang tag sa kaputahe. Nya kaning tigkumpra sige nagyaw-yaw kung laga mabilin. Kay ilabay kuno namo. Kami po mabalaw po mig-ingon nga di man ana mo ilabay amo man ang pagkaunon. Pero kung di na matabang og kaon, amo na lang mong ilabay wa na mi mahimo kay unsaon man ang sinanay nga harang daghan naman pong ipaluto. Nya kaning tigkumpra kaning sige gasto aning mga kinahanglanon sa panimalay intawon magpuy-puy ang abaga kay lahang ang paluto nya di man mga horot itagsara ka kuhit ang pagkaunon. Luoy biya po luoy. Luoy biya po din ting budget, big budget. Di ra ba sa kakuhit ra magkumot lagi ko ni mahamon na sila kaon. Tapos niya ako. Ako sinira wa na siya ginagdagan-dagan hala kirig-kirig iking-iking dadi hala sige dito dinhi. Dagan diri wa ni tinindo wa ni lingkuray ba. Karon man ko kaon ani wa na ni lingkod hantud na unya alas 7. Wala ko lingkod ani. Alas 7 tagtadalalamas tur si Sara tanawon bud nag-unsa na siya. Sa pagisugo ana alat ora. Hagdanan. Sa po kay katkaton ani niya. Agoy. Marites. Nahagbong ra ba yung taon na siya sa hagdan? Na-slide siya. Ko na, ayaw kumpiyansa yung taon manang. Ang sao na lamang. Way manghilutay din eh. Tabang man ang akong kuan ay kape. Ngapunan o kuan doon. Tabang man. Shout out bye, Alco na ti. Sa tawag kay daghan kaayo og sobra. Mao ba? Mayon ta ni sila kung manghatag kami sa una po ko katong na pilit gyud atong connection ba. Survive na ning usa ka pan nga tualya, murag tualya ba eh. Ang tulo niya. Di man ni piyaya ba Aileen. Pan man ni dire. Nah, tuan na, sausaw na po ang kabaw. Putol-putol no, putol-putol lagi ang atong signal, wala-wala. Ay gabi katong live no mga gabi na wala iputlan mi. Mura giop nila ang ilang kuan connection. Putol og kalit wa na ko kapananghid. Kuy likiton on diri bay nag-andam na ko bay. Likit ko og kuan kanang tawag nila diri warag anab ba. Warag anab. Amindis na ko karon warag anab og kaning kuan bukari. Chicken bukari. Inday dako kaayo imong pan ba. Yes, corazon. Yan. Yan pan oh. Kapit na ako mahurot. Ganahan man ko isaw-saw ni siya aning kuan. Ani Lipton. Nani akong pamahaw bay dala na ni paniud to bay. Kaya aron kasurvive na ning tubil na ko hantod unyang gabi kay unya pa mami makakaong gud alas 7. Unya alas 12 pa biya dinhi karon. Ito pa ka oras among trabahoon ay ha mi makakaon. Pwede man na may daghang pagkaon gyud. Makakaon man gyud unta. Pwede ra man jud ta mukaon pero sa kabisi ba mawad ana kagigayon nga mukaon.
Lizel Paulino, shout out nimo bay. Pilipino jud ko bay kay bisan init ang panahon, mga pigid isa ka bakabo. Mao gid no. Manok ha, ang bisag init kayong panahon, mga pig hapon. Mura po daanin nila din eh. Kung tingtog na, ay hapon mong garag pa nga og ice cream. Kani sila, og ting-init, di mga og ice cream. Tingtog na, magsigig pa nga og ice cream. Pitindaghan ng ice cream ng presyo nag-uot. Ako pa ning pangguntingon karon bay, may daghan bay. Guntingon pa ni nako dong kay kuan ka na ibutang sa tasri ba. Paguntingon pa nagtino, yung nani kagagmay. Palaman og labanday or sana jeepney. Way palaman man dik ay. Dik, asam palaman diri dik, inihap man dik. Palaman di, usara ka buo ka ng pork cheese. Doa dito. Inihap man to. May mga palaman di kadi man sila hilig gud palaman. Ang palaman nila da pork cheese niya di po ka makakuha kay kung mahurot mo ingon na pud mahurot na di ay. Ako po'y problema ako unsay akong iserve kung mahurot. Minyo o panabang. Day pamahaw pa na animo sus luoya oy. Liyo girl pamahaw pa ni dalang pa ni udto ni. Alas 12 naman diri sa udto niya kay alas 9 man gud mi mong mata kay alas 12 na gud mi manaka. Nya ni tikig naman ta ani sige naman tagtikig ani bay. Kuan man gud alas 12 na mi manakan ho nya. May magmatulog ka dahil ika alas 12 nigsaka ni mo nga magsipon-silpon pa man ka. Hadyo maabtan ka og alauna alas 2. Pila na lang kauras ang mong tulog. Matag alas 9 to apay nang matag sayo balot maratol pa ko halang minimo dalig pamahaw kay nang mata na ang mga tao. Pagkuman magkisi-kisi pa ko dito daghan pa ko mga pangtuyo ko limpyon ta pa ko daghang bulak bubuan. Karon pa ko nahuman-human sulod na dire. Vacuum pa ko ang mga karpet. Ni pangsudlay pa nako ng mga buhok ng mga karpet kay usa pud ni sila manglakaw kay pang buldoson man pud ng mga buhok sa karpet. Ila mangking sungagon. Kasab-an na pud nako ditong buhok sa karpet kay ngano pud mo manglakaw dinhi ngano inyong pong pangsungagon ning kaning buhok sa karpet. Balaw pud taw kung sudlay ana-ana. Ito, so sina ko magluluhod dito nangitom ng atong tuhod. Lit jud ko ana inday kabwab. Maluslus. Yung amo nako. Karon inig ka. Mata nimo alas 9. Hantod na biya alas 12. Ihapag pila ka oras ang among duty. Muna ikabuntaw na imang mata din ha. Bahala mo liha kung mata na mo. Nga magyaw na po ko din ha sa hagdanan. Sa mga di mo kabalo mo sabot. Kita mong inyong katabang alas 12 na musaka. Naman magmakatulog dahil alauna alas 2. Alas 2 pa makatulog kay di man punta makatulog dahil kay ang atong hunahunag sige pa maglaglag. Nya. Matay alas 9. Sus di jud ko mabalaka og mong mata na sila alas 9. Mingon na si Sarah. Sige, kung ayaw ka balaka kay okay ra na. Sagdi na sila din ha. Kaya unsa? Pila ka oras ang atong duty? Ano na? Buang na tani. Hapan ninyo. Sugod alauna. Sugod alas 12. Sana. 12 ka oras na. Plus alas 10, alas 9. Oh, naunsa naman ito ni atras naman. Alas 9 mata, alas 10, sana ka oras. Alas 11, duha. Alas 12, 3 ka oras. 15 ka oras ang duty na mo. Murag, nahimutang nagduha ka adlaw na naman tinabaho. Bahala mo lang mamata mo sa'yo. Ngun araw naman po bay, basta Ramadan lagi bay. Piting kapuya bay.
Naman yung Ramadan, okay namin kayo. Nagsilak na namin pahulay kahapon. Naman dyan may pahulay ni kahapon. Pero mao lagi sayo po mata. Malang gihapong style. Ang ganahan na ako sa Ramadan kay kanang mauto-uto na lagi tag mata kay lami man ikatugid anang buntag. Kaya ting kapuya hala nanakit ng mga unod-unod. Tanan hasta mga bukog-bukog. Kaya ting kapuya. Ay, grabe yung oras ng tinindugay. Marami balingit. Kuan man kubos. Kubos Irani. Di may sapati. Lahi mo ito sapati. Hatag o kubos dahil. Mingaw ko ana. Wala di ay libne o yugat. Wala man ni sila libne diri. Labni, libna. Di man sila mahilig. Kiri ra may naa niya. Ang kiri palaman man na sa panak kung himuon. Di lagi ko mapataka og kuan bay. Di may mapataka panghilabot na ng mga palaman-palaman. Kay mahurot. Kay ako may ratratan sa taga-kumpa. Ang mamadan siya mo pa may pagpangumpra na to. Mo pa may pagpamalit. Ingon aron, ingon anak. Nabalaw po ko yung taon o panagang. Itong bulaklakin. Wala. Ay, nandun. Ginamit natin sa oven. Microwave at saka sa tubig. Marami sa kwarto natin. May dalawa dun. Ayun. Ayan. Bunot ako ng bunot. Tapos pag may aakyat, hawak ka. Ganun ba ako mag-aakyat? Nandyan si Nineng. Musta na ka diha ba? Pinky. Okay lagi hapon. Padayon gyapon sa pagkabad-kabad kada adlaw. May kilab shout out ba Bisaya sa Switzerland. May kilab